Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Kung dili ka gusto maghubo, then hapa. Ano man sir? Sir, ano man sir? Ngano kahit man ko nimong gitukmod? Dili ka gusto maghubo, dili ba? Then hapa. Pagkob diya sa yuta, ug ang imong buko-buko ang himuon na kong lingkuranan. Sir. Magubor ako sir. Niya sir. Humana sir. Ako nang gibutang sir. Ako nang gihapin sa may gamot nga dako sir ubos ning maong punuan sa kahoy. Di ana sir. So next time, don't make me wait. Okay? Abusado. Tinoy! Tinoy! Sir, Ayos, Tinoy. may lakaw man to, sir. Usa. Lakaw siya nga wa malang magpaibaw na ko. Ay, may uban man to ni Sir Paulo, sir. Ambot ko na sa to sila paingon kay wa man sa magpaibaw na ko. Wa man manugon. Inanami ginatawa na, sir, sip-sip kayo sa mong anak. Ganahan gina siyang mag-uban-uban ni Sir Paulo kay maglaglag man. Likay sa trabahoon din ni mansyon ba? Animal? Kung maipabuhat ka ni Tinoy, sir, ako nalahi mo, anak. Bakantir man ko, sir. Inanya ko. Kung mabalik na sila. Okay, sir. Matuman, sir. Ngano gyud kang mas gisaligan man niya sa Tinoy kay nako. Kung lihok ang hisgutan, mas maayo mo kung mulihok kay ni Tinoy god. Mas kugihan man ko. Sahir noon. Kasaligan sab ko eh. Sahir sab. Kapuisit ba yan eh. Lakip ko nagduha-duha sa akong kredibilidad. Pero hatagan lang ko kay gayonan nining Sir Orlando. Ipaniguro ko unta niya nga mas maayo ko ni Tinoy. Oy. Pero sood sa pila ka tuig nga nagserbisyo ko ubos niya. Wa pa yun niya makita nga akong kapasidad. Kay kanunay na lang nga si Tinoy mo yung saligan. Labi na sa dinagkong lakaw. Bullshit. Buisit kining tawhana. O ba niya makita, gabay daghan kong gibuhat karon. Karong taod-taod, mangabot na ang uban kong mga bisita nga gimbitar sa adlaw na tawhan ni Paulo. Ugwa na ko higayon, gabo ka na og sa underground. Aron sa pagpakao ni ila. Buisit. Kaganinang buntag pa siya nga way kaon. Kasayod ko ang igutin ka na. O gani idadaan na ka sa imong pagkaon. Pabay-ubay ka nang gidako ni mo karon. Nasayod ka na. Adlaw na tawhan karon sa atong anak. Huwag may gipahigayon kong parte. Alang niya dito sa taas. Panugon nga di kagihapon makatambong tungod sa imong sitwasyon. Oops! Dili na. Gusto ka ba? Pagtuo ka nga kay nagdali man ko ihatag ko nimo sa dakong kasayon? Kining tray sa pagkaon? No. Kinahanglang maligo ka na. Kay nanimaho ka na sab. Dili pagignan na magkakagabi. Nga maligo ka og sayo kay birthday ron sa atong anak. Kinahanglang presentable ka gihapon bisan niya ka lang sa underground. Wa ka na ba'y pagpakabana?
Fine. Oh, niya. Ibilin ko na kining tres pagkaon. Apan pakita na kung musod ka na sa banyo aron maligo. Wait! Hindi na paghubo sa akong atubangan. What? Dili ka? Pila ka tuig mo na ganang gibuhat. Ha? Karon ka pa ba dili mo buhat? Mubati ka nagkauwaw karon? Ano? Well, let me tell you why. Kana tungod kay gipasagdan mo na ang imong kaugalingon. Mas mihugo ka na karon. Wala, namyahok na ang imong naong. Pura gusto ko sa akong gibuhat karon. Kagidad-an kag ubay-ubay nga pagkaon. Aron makapamuwi ka sa imong kagutom. Mga sige na. Paghubo na. What are you waiting for, Ella? Strip! Nahog na ang puting sinina. Gay mong gisulo. Bisag mihugo pa. Mihugo ka. Apan lami ka lang gihapon sa akong pananaw, Ella. Ngano ba ang bisan sa kadaghang mga batanon o mga maanyag ka babae nga nagpalibot ako? Diha ni mo mangyod ko ingon og sa matagbaw sa akong panginahanglan. Isip lalaki, love. Yes. Kaligo na. Sud na sa banyo. Kay mo sunod ko. Ipahilo na ko na ning imong pagkaon din sa tray, ha? So go ahead and clean yourself. Kay gusto kong mo gamit nimo. Nagsako lang akong gibati nga kalami. Ug kasakit sa imong gibuhat. Ipagkauras akong buko-buko. Ikauras ba ko di mo? Idungan ta nga miabot sa pinakapungkayan sa langit. When you did it on purpose, aron pasakitan ko. Mas ganahan ko. May reaksyon kang buhaton, di ba? Mas ganahan ko nga magkakita og dugo. So, kinigimong gibuhat. It did turn me on. So, unsa man, bisig nagdali pa ko. May mong usman patakla og laing naon sa imong gibuhat. Fine. Gutom ka. Maya, nagkasabot ko. I always understand your love. Sige na. Iwas na sa pagkaligo. Ay mo sakir ako balik sa taas. Kaya ini pansit pagkalutuan ni mo, Nay. The best yun ka, Nay. Lami bitaw. Mao ding ang mga sagol ra mao imong gipili o gipangwakli nimo mga utanon. Pansit ug ang subak ra imong gikuha. Di sa kay man tayo, no? O magaling ko mag-ingon nga, daga na kay kagdakaon nga humba og manok. Gutom na gutom kay ka, kuya. Unsa nagro oras agud? Mo pa itog papangaon. Ganina ratang nangaon, no? Dugay lang tang nangundang. Hotdanay maning ato, aron may hugasan. Hotdan nay o gutom na yun ka. Ako ra?
Ako ra ba, ha? Wala kay labot nga kitang duha na malay nangaon din hiron? Hala ha? Sumbagay gusto ka? Ano? Tara! Eh, pagpuyo ko na mong duhabe. Lag Kamo, no? Muragid mo, iring og iro kung mag-abot na mo. Unsa man gid mo? Basin bag magkadayon mong duha. Ay, simba ko na! Ay, di sa goy. May dinis na ko nga gibilin si lolo nako. Uy, dito. Hain man ituo sila si Dinis o Piolo. Ang sidis. Ha? Sila? Sila na eh. Wala ka kukubantay nila nga milakaw sila. Ay, unsaon ninyo pagkabantay nga nagsige naman lang muglalis mong duha. Wa man sad lagi si Mimihoy. Mibalik kong sakay sa sakinan? Amot lang. Wala lagi ko kabantay na eh. Kisa man sa day mong gikalalis. Wa. Pero nagsige kong tan-aw ninyo, mangwa na ko makabantay. Wa magkabantay si Dong Piolo nga nagsunod-sunod ko nila. Lingaw ka sila. Nalingaw sila maayo sa palibot sa mga natural nga talanaon inidapita. Nalayo na ko inidapita. Sa ako ni mutangan nilang sites kung sa uban. Di na ko maglisod karon sa pagbuhat sa angay kong buhaton. Ang sugo ni Sir Paulo kanako. Kwarta! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!